Patay ang usa ka mag-amahan human nakigpinusilay sa kapulisan ato sa buy-bust operation sa Dato din Sinsuwat sa Maguindanao del Norte. Samtang laing anak sa amahang sospek nadakpan ug ang laing usa nakasibat. Dead on the spot ang duha sa upat ka mga sospek sa magbanay ato sa buy-bust operation sa otoridad sa sitio Ampatuan, Barangay Bongged sa Dato din Sinsuwat, Maguindanao del Norte, banda alas 4:30 Lunes sa hapon. Kini human nakigpinusilay sa kapulisan human matimbrihan nga pulis ang ilang katransaksyon. Ang mga namatay, mag-amahan kinsa gikonsiderang high-value target. Samtang nasikop ang laing usa pa ka anak nga lalaki nga nagedad og 18 anyos. Gikusuriya na kini sa PNP. Posibleng mag-atubang kini og kasong may kalapasan sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ginakuhaan pa kini og pahayag. Samtang gipangita sa kapulisan ang laing pang-anak nga lalaki nga nakasibat. Matun sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region kon PRO Bar, 240 ka gramo sa gingong shabu ang nasakmit nga mo kantidad sa kapin 1.6 million pesos. Doon na say na-recover nga duha ka armas ug duha ka magazine sa Glock 99mm nga armas. Padayon ang investigasyon sa kapulisan.